Anian usab gining tulmanon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin gipanguluhan sa langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. O ako na lang usab nga mga pagpangumusta kay mao man gyud na ang atong obligasyon. Akong pangumustahon ang tanan nato mga kaigsuonan sa PBCM Luzon, Visayas ug Mindanao. O yung usab sa ato ang mga kaigsuonan nga diin kanunay gayud nga maglantaw sa Facebook ug sa YouTube. Kumusta kaninyong tanan? O manghinaot kami nga nakamo sa kabaskog sa lawas aron nga kanamo inyong magamit sa pagpatalinghob dinhi sa among programa dinhi sa istasyonan sa DYLE. Ug ako mga pagpangumusta usab sa tanang may kaigsuonan bisan pa sa gawas sa nasod sama kang Sister Tisi Kulihat uban sa iyahang usab nga anak. Kumusta si Sister Lily? Kumusta diha sa Amerika? Ug usab kang Brad Nicky Hermias ug sa iyang mga igsuon, kumusta kaninyo? Mga Hermias family nga naa karon sa Estados Unidos. Kumusta kaninyong tanan? O ilabi na gayod dinhi sa Luzon, diha sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta kaninyong tanan, no? Ug kini atong programa mikabat na karon sa 29 na ka radio station sa tibuok Visayas ug Mindanao. Ngun ana kapag lambo sa pagtulunan sa PBCM nga diin gibinuangan sa usa ka magwawali mawalay lain sa Aquilino Valencia nga diaw ang matud pa na niya nga ang pagtulunan kunos PBCM nabungkag tungod sa pag-apil ni Reverend sa politika. Munay usa ka dakong bakak kay kini tawhana hilabihan ka bakakon. Mao nga dili ta magpatintal ni ining mga tao nga diin gisudlan na ni Satanas. O ninihigayon na tungod kay niaman ang atoang usa ka igsuon magpaila usab siya kaninyo walay lain mao ang atong igsuon siya magpaila sa iyang kaugalingon. Kumusta o maayong hapon gyapon kaninyo mga kaigsunan? Kini gyapon si Brother Samuel Montemayor makigtimbayayong nausab sa paghatod kaninyo sa mga kamaturan nga puros lamang nakasulat sa Biblia uban sa mga basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man usab ang gitudlo ni Master diri kanamo og padayon usab kini nga among ikatudlo nga na kaninyo. Og sa dili pa ang tema ako gyapon nga mainiton nga pagtimbaya pagpamusta ta atong mga kaigsunan no dinhi sa branch number 25 sa atong chapter Chupilo Sibilia sa mga membro nila ni Sister Janice Valenzuela o ni Sister Ivy Valenzuela nila Sister Margarita Igunia o ni Brother Nicomedes o ni Brother Luciano Panta o ni Sister Lucy Panta diya sa Konsolasyon. O ingon man usab sa atong mga kaigsunan dito sa Bugo sa atong chapter nila ni Brother Jonilo Bintulan uban sa iyang Vice President Brother Berto Inot uban sa mga membro diya nga tanan mayong hapon o sa tanan usab lakip na dito sa atong mga kaigsunan sa Montesuerte sa Carmen Bohol sa atong branch diya nga ang atong chapter si Longlong Divino og sa iyang vice si Brother Gregorio Painagan og ban usab sa mga membro og iman siyempre sa atong executive no diya sa atong PBCM compound kang Reverend Charlie uban sa iyang kapikas si Madam Gaga Eugenio uban sa atong mga kaigsunan diya nga mga ministro o ebangelista diya sa mga pagtulunan lakip na usab ang mga membro. Mayong hapon kadtong tanan og aniya pa o ibalik ko day ni Brad Cesar aron pagisgot sa tema nga karong hapuna among dadon nga na kaninyo sa inyong tagsa-tagsa ka mga nahimutangan. Karon Brad Samuel ang ato ang paghisgutan murag sumo naman gyud kaayo unta no pero kinigong usa ka kanhi magwawali nga diin gi-expelled na ni siya dili na ni siya PBCM walay lain mao si Mr. Aquilino Valencia nga nahutda na sa katarungan nagbalik-balik na lang siya sa mga isyu way lain nga isyu gabalik-balik kay nga naman nahutda na sa
unsa man nahutdan na siya sa iyang mga isyu, nagbalik-balik mura ba sa iro, nagbalik-balik siyang suka, mauning tawhanan ni karon ato ning ipailan ni Brad Samuel kini si Aquilino Valencia nga upaw sa personal, mabitaw na nga kana siya no, ug napas master kanang iyang pagkalukalo din ni sa estasyonan, dugay na nang sumbag ang ulo ana ba, nagsupak bisan sa pagkalo supak man si master ni ana nga once nga magwali ka di ka pwede magkalo ka, pero unsay gibuhat aning tawhanan ni diha nimo makita og unsa kini ka way hinungdan nga magwawali. Ingon ana ni siya si Aquilino Valencia, kalandong aning DYLA ngano magkalo man ka, ikauaw ni may mong kagalingon sa imong pagkaupaw, upaw ka pas personal, upaw pagyukas katarungan. Unya sa dili pa nato kini tubagon ang mga isyu o kini ngano nga nayabag na gyud ning tawhanan ni tungod kay daan namang god gipropesya ni master ug unsa kining tawhanan ni Aquilino Valencia. Busa dili nato malikayan nga kini si Aquilino Valencia muhiwi gyud ni siya sa iyahang mga pagsulti dinis kahanginan, nagbalik-balik na lang sa isyu, way pagkapura, walay pagkausap, bagbalik-balik, wa na magulaing katarungan nga naman. Kanang mga sitas nga iyahang gipanglitok din, di man na iya. Kang riberin man na, nangupya naman ang tawanan na. Na ngano man nga ning hiwi gyud ni siya, daan nang gipasidaan sa magtutudlo. Nga kana si Aki, muhiwi gyud na siya na ato ning patalinghugan kung unsa ni si Aki sa iyang kagalingon sa iyahang pagkatao. Busa kamo mga membros PBCM, kung nahiwi maning tawhana sa iyahang mga prinsipyo nga diin ang inunta ang anak ni master nga si Reverend nga pinangga kayo ni master, iyahang gipanamastamasan kay ngano man daan nang gipropesya nga kining tawhana muhiwi gyud ni siya. Atong patalinghugan nga kini siya ke gipropesya na siya nga muhiwi gyud na siya sa iyahang mga katarungan. Na atong patalinghugan ang pahayag na sa mga magwawali o bisan pa sa mga chapter president nga kining tawhana daan na gyud gayna ni master nga hiwi gyud ni tawhana ni. Busa di mo mahibong nga manulti na dinis ti Willie pulos hiwi gyud na iyang inistoryahan. Na atong patalinghugan ang daan na nga gipropesya ni master nga kinis Aki Valencia muhiwi gyud ni siya. Ako si Ronald Canyaman, usa ka evangelist sa pagtulong ang PBCN. Ako lang i-confirm ang pamahayag ni Aquilino Valencia nga usa daw ka apil sa yawa ay kapito nga iyang dimensyon si Arnold Canyaman. Ako lang i-confirm kasi ako mga igsoon nga Canyaman wala may nagpangalan na mong Arnold. Kaya nga akong igsoon Richard Canyaman, Romel Canyaman, o Greco Canyaman, o Brulan Canyaman. Kanya wala may lain nga Canyaman nga nagwali o evangelist sa PBCN. Kundi ako man lang. Mura akong i-confirm ang giingon Aki nga Arnold, dili na Arnold ke nasayop ka. Ronald Canyaman mo nang ayuhon nimo pagpamati kung mubirada ka. Mo na nga sa ang ako lang po ikaduga nga pag-istorya bahin sa mga statement sa mga kaigsunan kabahin sa hiwi nga balay ni Aki. Daghan magud ang pamaagi ni master termino ni master sa iyang pag-ibanghelyo niya ni anak. Kay naigsulti ni master nga sa iyang pagsulti nga hiwi ang iyang balay ipatarong. Unya napoy sulti ni master nga ang iyang balay kanang nagbabag. Mao na nga gisulti ni master nga sa iyang pag-ibanghelyo nga okay, tarungan na ang imong balay. Kay kinang imong balay hiwi. Ngano nga sa paguna-una sa mga nakapamati, yan ang pagbanghilyo ni master. Nganong gisulti man ni master nga hiwi ang balay nga ang iyang balay na human man na. Ngano nga
giterminuhan mag-isulti man po ni Master nga kanang bisan pag sinako ang iyang kwarta dili mahuman ang iyang balay nga kanang iyang balay nagtindog naman. Mao na nga kana nagpasabot kay na nga may tungod sa iyang lawas. Unsay propesiya sa magtutudlo ni ining tawhana nga hilabihang kabakakon, hiwi daw ang balay ni Aki. Kanang balay gisimbolohan kana sa iyahang kaugalingong pagkatao. Ngano nagsulti man si Master nga kana si Aki hiwi ng iyang balay. Buti pa sabot nga si Aki ipatarong kay hiwi siya sa iyang kaugalingon. Daan ang gipropesya. Ngan unsa pa isulti ni Master kalabot ining tawhana. Gawas nga hiwi nagpasidaan na pod si Master nga mao gyud ni ang dangatan. Unsa may gihimo? Iyan ang testimonyo matud pa na niya. Gipasaka sila ni Master duha ni Reverend Charlie Eugenio dito sa taas sa palasyo. Sa diha nga dito na silang taas sa atubangan ni Master unsay pasidaan ni Master. Dito sa kang luloy nga gitawag karon og Reverend. Unsay sulti ni Master? Loy, ayaw kumpiyansa sa imong magwawali kay dili ra ba tanan nga magwawali imo. Ngano man nga gipasidaan man ni Master ngadto kang Reverend, hanaa sa akihan na minaw ana siya na mismo nag-uban silang duha. Ngano man nga ning-ingon man si Master nga Loy, ayaw pagsalig sa imong magwawali kay dunay magwawali nga dili tanan magwawali imo. Sa ato babuot pasabot nga si Reverend mao gayud ang mulider sa magwawali. Ngano man daan kong isulti ni Master, Loy, ayaw pagsalig sa imong magwawali. Meaning nga si Reverend doon na siya ay magwawali. Di ka kasabot ana upaw ngake dili tanan Loy magwawali imo. Nganong naamas Aki wa ka kabantay ke nga kadto gisulay ka ni Master kay og nakabantay ka pa sa imong kaugalingon imong sabton nga ngano kahang gipasidaan man ni Master no nga dili tanan magwawali ni Luloy iya. Wala kaw nahuna siya kay anak nga naman gipanglimutan. Ayan, unsa pay sulti ni Aki sa iyahang kaugalingon. Maayo bagod ni siya tawhana ni manulti siya ni Reverend dili uroy ka mahadlok no nga ang anak sa Dios nga maoy naghatag nimo og kwarta. Oy, upaw. Kaysa naghatag ni mong kwarta, di ba amahan ni Reverend? Nga giingon ni mong Luloy? Sa unang panahon, Aki, balikon ko ang imong balay diha sa Pier. Suwito ko sa imong kinabuhi kay hapit ta nagdungan sa pagkamimbros PBCM. Unsay kahimtang nimo diha sa Pier? Rabanit kang dako. Wa kay nahot. Kinsay naghatag nimo og grasya? Di bas Master, amahan ni Reverend, amahan ni Luloy? Gitagaan kag panalangin kaysa pinasugdan tarong ka pa. Unya diha barkada mo ni Reverend makigpatay ka manggali. Gudunay manamastamas ni Reverend. Unya naunsa man karong panahon na Aquilino Balinsa nga nabali naman ang hangin. Mauto nga wa nimo babantayin dito sa taas nga daan kang gipasidan-an. Daan nagpasidaan si Master dito ni Loloy. Nga Loy, ayaw kumpiyansa kay dili tanan magwawali mo. Pero unsay gibuhat nimo? Wa ka makabantay ni ana. Nganong kamor man duhabe. Ngano man nga nining panahon, nining puntuha karon, nganing yabag man ka, di ba ikaw mao ang inutang gipinpoint ni Master nga mao gyud musungag ni Reverend? Wa kay utang kabubuton nga naghatag ni mong kwarta ang amahan ni Luloy, amahan ni Reverend. Wa kay utang kabubuton.
Unsay gibuhat nimo ni Reverend? Patalinghugan nato ug unsay gibuhat anihang hanggaw nga tao nga way utang kabubuton. Ha? Way utang kabubuton sa amahan ni Reverend na himo nga nakapalit siya mga balay, nakapalit og sakyanan tungod sa amahan ni Reverend, pero way utang ning tawhana ni, ning upawa ni, wa bay hinungdan nga pagkatao ba? Ha? Unya muingon para ba siya giingna pa niya si Luloy, wa kay utang kabubuton ako Luloy. Ning balik ang mga tao tungod kay gipakaon ako ang mga tao og slice bread, gipainom nako Pepsi. Hoy, buang. Tungod lang sa Pepsi o sa slice bread nga mong gipalit kada bulan ka mo palit. Pila lang to kahigayon nga nagpakaon kag slice bread. Wa manggaling may musulti ana. Nga ugbo na naon dako pako o gasto. Nag-ingon ba ko ana, nanumboy ba ko? Pero ikaw wa ka hinungdan nga pagkatao, upawa ka, yabag ka nga pagkatao, wa kay hinungdan gyud nga pagkatao. Yatira ning daghan kuno ang tao tungod kuno si iyang slice bread og sa Pepsi. Hanggaw. Buang nga tao. Di naman angay istoryahag tarong ni nga tao kay yabag man ni tawanan ni. Ha? Namuyboy ka? Kinsa nang kwarta nga imong gipalit og slice bread, di ba? Amahan ni Reverend. Pag umanuman mo ingon ka na nga ning daghan ang tao tungod sa imong slice bread og Pepsi. Buang. Wala ka kay balo upaw nga naingon si Master, way magbuot nako kung ang mga tao ipabalik nako og bibo ang pagtulunan sa PBCM. Nalimot ka na. Nga naingon si Master nga matod pa ni Master, way magbuot nako kung ipabalik nako pagbibo ang pagtulunan sa PBCM. Unya karon nga ning bibo ang pagtulunan 29 na ka-radio station sa Tibok, Visayas ug Mindanao. Unya mingong katungod sa imong slice bread nga nagdala kang slice bread ning daghan ang mga tao, hanggaw buang nga tao. Mabaw og katarungan. Giunsa nimo pagdaot sa Reverend? Ha? Atong patalinghugan mga higalag may kaigsunan tarong baning tawhanan ni? Kana atong patalinghugan. Ni si Charlie Eugenio nga anak ni Master usa kini kataong tikasan nga nikas ni sa pagpamatuod sa Dios. Bakaton kini ang dako. Nga ini ba si Luloy Charlie tas ba ka ini ingnon ka maro nanungan kay ang atong gibasa sa kapitulo 1 bersikulo 8 hangtod sa 20 gilahos na ko sa 16 pero kaning usa ka taong maro wala niya sulti nahibaw ka na yung taong si Sar atong panahon na nga sa diha na nga sikaran tong Luloy kay batasan mo sa ng tawanan di makaon mo giraw para nako ambotan sa uban para ni Cesar maayo. Tanawa ra og unsa ka buang ning tawhanan ni. Ha? Tanawa ra gud malulti, tarong bagod, matot pa na niya. Gisikaran kun siyang Luloy. Oy buang. Kung ang tao dili ka suwito sa imong istorya, hanggawa ka. Mingon yun nala, kalain sa ilang Riverino, manika day na. Ha? Kung parihog utok ni mo, ang tao nga maminaw ni mo, ay gisikaran. Wa ka sikare sa personal. Unsay gibuhat ni Reverenda ni mo, tungod kay nag-siwit-siwit ka, nagsigi kag marites sa kada balay, mang-recruit ka, imong daoton si Reverend, dili lang kay moingon ka, nga wa ka makabutar, mo nag-expel ka hanggaw. Dili ra na mo isala ni mo. Naabot ka dito sa Ormoc, imo mangaling kong gahilo, nga muuban ta sa Ormoc, kay atong panghiluan ang mga membro dito sa Ormoc, aron nga mubalhin da ni mo. Kay gusto kang mag-leader, buang. Di ba? Daghan ang mga magwawali nga imong gi-recruit kay gusto ka nga mag-leader
Kay ikaw mao magdala sa pagtulunan sa PBCM. Hanggaw wa ka magunahuna sa imong kaugalingon. Ha? Gipanghiluan nimo ang mga tao dito sa Ormoc, bisan sa Claveria, bisan pa diha sa palasyo, diha sa sulod sa compound, imong gipanghiluan, gipangdaot nimo si Reverend, gidaot nimo. Unya miingon ka nga pinagi lang sa eleksyon. Gi-expel ka, dili na maoy katarungan Aquilino Valencia, daghan kag mga pagdaot ni Reverend. Usa lang na saya kanang politika. Mo nag-expel ka. Kay ngano, maritis kag ba, tanawa ko na imong winalihan dere. Ha? Nagsigig balik-balik, murag irong buang, wa na laing isyo. Ha? Ingon ana na siya. Nga mata nga pagkatao. Karon, alang sa mga kaigsuunan sa pagtulunan sa PBCM. Unsa pa ang iyahang gisulti? Tarong kuno siya nga pagkatao, ato ning patalinghugan ni. Tarong kuno siya nga pagkatao. Tan-awon ta og tarong ba ni siya nga pagkatao? Ha? Tarong kuno siya nga pagkatao? Yati ra. Kung ikaw may musulti, tarong ka. Kay matod pa na kuno niya, mabisang kuno sa pagkaon. Wa galing kuno siya musupak sa mga gidili nga pagkaon. Yati ra. Pero niya atong patalinghugan ng iyahang sulti. Kay matod pa niya, limpyo ang akong konsensya atong patalinghugan ng upaw. Upaw pas personal, upaw pas katarungan, atong patalinghugan. Ingon ang Biblia nga kanunay ninyong ngunit siya ang inyong salingan. Kay ang Dios man mismo mao'y nagtukod. Basahon ko. Adinala na ko kay nadungog na ni Satanan nga namati sa inyong programa o naminaw usab sa programa ni Aquilino Valencia. Dire na lang ta sa utsog no ibilges. Ayaw ka mapag-utang. O bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa pagigugmaay ang usag-usag kay ang nagigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasugan. 9. Ang mga suko nga nagaingon, na mga suko nagaingon unsa man. Ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog o bisan unsa pa nga suko kini nga langkob ni ining maong tulungan nga nagaingon. Higugma ang imong silingan, ingon nga imong kaugalingon. Ang gugma dili mahimog dautan ngadto sa silingan, usa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Muposta ka diot, ipahigugma ang silingan, nakatuman ka upaw, nagugma ka ni Reverend, ngayon mo ginatikasan, maro, yawa, nakatuman ka, buang, wa ka katuman, hanggawa ka, igo, karas, pagbasa, pero ang unod sa imong gibasa, wa ka kasabot. Padayon ta. Dunay balaod. Ngayon, ayaw panapaw. Sus, may mangutana, dire nako. Ikaw, Aquilino Valencia, nagbasa man ka ni Anang Roma 13:1 hangtod sa 9 nga imong gibasa. Naggingon, ayaw panapaw. Nakapanapaw ba na? Alang sa inyong kasayuran kung ikaw ng tanan ako higala, limpyo ang akong kasing-kasing. Bisan lang pagkupot o pante sa babay, si Brother Aquilino Valencia wala. Limpyo ang akong kasing-kasing. Limpyo kuno si Aki, limpyo kuno ang iyang kasing-kasing kay ultimong pagkupot sa pantes babae, wag gyud kuno siya kakupot. Pero sa iyang istorya na pod, nakakupot kog pante, pero pante sa kong kasawa, kinsa may yabag anak manulti. O mayong galing kag bisan kanu sa wa kakakupot og pante, nang ano mingon man ka nga nakakupot kag pante pero pante si mong asawa, limpyo ka,
Hoy, Upaw Aquilino Valencia. Istoryahe till that to the marins. Ahay, limpyo ka. Unsa man tong babae nga imong gikuha sa Opol, bara Opol? Ha? Nga nananaw mong sini, nag-holding hands mo? Ha? Matud pa na nimo? Nananaw mong sini, nag-holding hands mo? Imong gi-sakripisyuhan, nag-general confession ka, imuhang pangayo ni Master nga himuon nimong asawa kay gusto nimo nga mga asawa ka, duha imong asawa, na kay asawa sa material, na kay asawa sa espiritual. Kaya ang imong asawa tiguwang na. Di ba gikasab-an ang babae sa imong asawa? Kay imong gikuha dito sa Opol, imong gi-special pagkuha ang babae dito sa Opol? Ha? Unya sa diha nga gikasab-an ang babae sa imong asawa, nang lugmaw ang babae ning lakaw, nang lugmaw imong luha, imong gisumbag-sumbag imong kasing-kasing nga matud, noon sa man akong kasing-kasing, oy nga nahigugma madyug ko anang bayhana. Unya mingo kag limpyo ka, hanggawa ka, yabag ka. Ha? Unsa pa imong gisulti? Diri nako. Pagkahanggaw ni tawana mingon og limpyo kuno siya. Ay, limpyo. Limpyo si mata. Di pa. Unsa pa imuhang giasoy diri nako kay og ako lang og tabian pag yung kay ko sa una. Daghan kay gisulti gyud nako, pero ako lay naglikay nga naman. Kay wala ko magunahuna nga moabot ta ni ining isyu ha. Pero kay ikay nanguna kay wa man ko mulaban nimo. Ha? Kay ang gusto nimo nga imo ko ipaapil sa imong wali, kay imo kong kumbensihon, ha? Kay wa man ko moapil nimo, ha? Mo nang imo kong gikontrahan. Ha? Kay ang gusto gud aning aki nga diha ko sa iya ha. Ha, bisan gali si katugali diri Brad Samuel katutasok buhok isa to. Moses. Dili katong isa ba? Johan. Si Joan. Ha? Gikumbinsi niya si Joan nga iyang himuon na po daring magwawali. Agoy, mo man na nasuko siya nako kay ngano wa man ko mo patuon niya kay dadong ko niya dito sa Ormoc. Ha, siya mo plite. Ha? Mo man aron diaron. Unya kay wa man ko mo tuon niya. Mo na nga gikontrahan ko aning Upaw. Hilas kay kano? Dia ato ning patingugo ning imong kabuang. Yati rag limpyo. Ay, limpyo. Ha? Limpyo sa imong mata. Dia, atong patalingugan ng imong sulti kay daghang kay gikupisal sa ako kay og wa lang gyud ko. Nagunahuna lang ko nga maabot na taan ng isyu ha. Paminawo na ko to imong gipangasoy nako, pero pila mao gamay ra gyud ako napunit nimo. Hanggawa ka. Dia, atong patalingugan. Unsa pay giingon dire sa imuhang isyu diri nako? Ha? Niya. Naabutan sa banad daw. Pag-abot sa banad. Lanit sa sundan o pinuti. Na babae, unya gusto man magpaligid. Gusto mo ito na po. Ang pangutana, asa manimo tan-ogos katong babae nga imong gingon nako nga gusto magiglipain ni mo. Mga higalaw, mga kaigsunan, tinuod ng sulti ni Cesar. Oh, tanawa. Ha? Namaka ko? Unsay mag-ingon? Mga higala ug magkaigsuonan tinuod nang gisulti ni Cesar, ipadayon ta kining sulti ni Cesar nga tinuod daw ato ipadayon niya sulti. Pero iya man gipangbali ang ubang mga istorya nako. Iyang gipangbali kay aron lang yun ko ay mauwawan ko. Di ka makapauwaw nako sir. Kay gisultian ka sa insaktong istorya detalye nako. Nya. Gisultian ako si Cesar kay gusto man lugar tong bayhana nga magpakabit. Oh. Nya. Ako ang giliso. Ha? Ang sulti nimo, ikaw mismo si mo baba. Nag-ingon ka nga ang babae gusto magpakabit, padayon na to. Nga ako kuno gipangdugangan ng istorya. Asay gidugangan?
Nga niingon magaling ka nako nga tinuod nang gisulti ni Cesar nga naay babae nga gusto magpakabit ni Ake. Ato pa dayon ni musulti imo man ning baba ni. Giingnan, napanag ba ba mga alas 4:30 sa kadlawon kay atong transition 1? Ha? Akong giingnan ang babae. Ang ngalan atong Bibi Parinyo. Ha? Nasa kusbuagan siya nagpuyo. Ako siyang giingnan. Ang kuko dili ko sister. Kay nakoy kadlukan. Unsay tubag sa babae nga gusto magpakabir. Ingon dito. Nahadlok ka sa mga asawa. Ako siyang giingnan. Kuha mo kong hadlok sa akong asawa. Sa kinsa ba rin imong kadlukan? Ingko ang Diyos ang may akong kadlukan. Religyoso ba ka? Ingko, oo, kaya naman ko program sa radyo. Kaya uban pa man ko anak ni Plulo sa una, magwali-wali mi diha sa DXO. Karon, ako siya nakita nga na kwintas. Ingko kuhaan ng kwintas sa imong dugan kay nagharama mang labnog o kwintas diha sa beer. Amo ba sir? Yang itangtang. Sa asa man na ang kanang terminal nga paingon sa Bacolod. Ikaw diya sa South Bus. Ikaw magkuyog na lang ta kay anak ko mo sakay paingon sa mua. Pag-abot mo sa South Bus, bulog larga na ang series. Iya kong gilaman mo kadwa. Sir, memorable ang atong panagkita. Karon sakay na yan siya. Ako yung sakay sa tuglaing bus. Ano man nagilain naman ang imong sinultihan, sir. Sama nagingon ka. Kung nabuwang na ni sakay, namalit na siya PC, nakakaon din na tingalin ni siya o PC, tanawara, sama ra ni anang gisulti ni mo. Nagdaan na kung nagsulti ni mo, nga ang babae nga gusto makikabit, ingon ko nga, dili ko kay nakoy kadlukan. Ito man, ang asawa ko dili. Ang kadlukan na po ang Diyos. Nga naman, si Master daan nagpasidaan mo ba na ko? Nga nag-ingon kadabiro na ko. Okay, pagbinutan ha. No ka na yung nisulod sa permanente sa akong una-una. Anak na di ay lugar kung makasala sa inyong gisulti. Ha? Nakasala na ko sa inyong gisulti. Nabisan usaw na kung nili, bisan pagkaon. Nagkabungan. Bisan pa kunos pagkaon iyang gituman. Pero ngano man Aquilino Valencia nga upaw nga hanggaw nga buang. Ngano man nga abot man sa punto nga ang babae magpakabit. Ako'y imong kunuhon. Ang babae gusto magpakabit kay imong gipasaligan. Nga daghang kag negosyong puthaw. Namalit ka og mga basura. Namalit kag stainless. Namalit kag PC. Namalit kag aluminum. Mo na ang imong gipasalig dito sa babae. Mo na ang babae gusto magpakabit nimo kay hambugiro kang dako kay tingali imong giingnan nga kwartahan ko, daghang kog balay, daghang kog sakyanan. Lugar ang babae moingon ka nga magpakabit og wa kay gipasalig. Di paiguan na ba't Valencia nangayo pagkag numeros babae. Aron magsige mo kontak-kontak. Di paigo unsa imong gisulti nako diha sa Colon. Nga naay daghang babae manghanggat nimo magpabayad og 300 pesos. Bisan dito sa pier, daghang babae manghanggat nimo mo nang namutana ko nimo pila man kalitrang B ang imong gipangbayran das pier og diha sa Colon. Mingong kag tarong ka, limpyo kang hanggawa ka, buanga ka. Ayaw pag lama sa mong kaugalingon Aquilino Valencia. Hilas kay ka. Muingon pa ka ni Rune nga ning sakas kapayas nakakita ka. Nga ning sakas kapayas di ba ang imo ang pagbuhat-buhat? Be, detalye ko no. Di ba kaya mukat ka? Ay pag puno-puno og istorya bisan sa ako. Abi nimo Aquilino Valencia nga upaw ako nakang gitubag. Sa unang panahon nagbulag may sa akong asawa kay pikot ko sa babae dito sa Osami City. Sa diha nga gipikot ko sa babae
Unsay nahitabo? Nag-ingon si master nako, Sir, asa ang imong asawa? Moto nga ning ingon ko, master nasa agusan. Ingon des master, kuha ang imong asawa, kay kana imong asawa, buutan kana, espiritual kana, kuha, tagaan tagag 30 minutos, og dili ni mukhaon ng imong asawa, padakon ako imong itlog. Muna ang tinuod nga istorya, pero imong gipangbali. Imong gingon nga pagkamatay ko, ang akong pag-ingon, nga aki akong ibaylo, nga akong kinabuhi. Wa ko makanhaan ng Park Mall nga nagdala ko babae nga naay bata, wa po ko kanhaan ng Park Mall nga naay bata nga akong gidala nga naang babae. Akong isugal ang akong kinabuhi. Isugal pod nimo imong kinabuhi og niande. Og kinsay nagsulti natos tinuod. Ha? Pero nisugot ba ka sa akong hagit? Wala. Nga naman, mahadlo kang mamatay. Pero sultihan talaga Aquilino Valencia. Besan pag nahadlo ka o kamatayon, pero maabot ra gyapon ang panahon nga moabot ra na diha sa imong kinabuhi. Kaning imong pagpanamastamas ni Reverend, gitigom pa na ngano man Brad Samuel. Basa ra gud Brad Samuel ang Ecclesiastes kapitulo 8 bersikulo 11. Ngano nga ang pagkadautan sa tao, dili diha dayon nga silutan sa Dios, gitigom pa upaw ang imong mga sala, kining imong pagpanamastama sa anak sa Dios, dako kining sala, pero gitigom pa na di pa mao ang hustong panahon nga diin paninglon ka ni master sa imong mga binuhatan. Basa gud Brad Samuel. Aniya Brad Cesar, basaw taning gingon mo nga sitas sa Ecclesiastes sa iyang kapitulo 8. Versikulo 11 nga atong pagbasahon ingon niini. Tungod kay ang hukom batok sa buhat nga dautan, wala man tumana sa diha-diha busa ang kasing-kasing sa mga anak nga lalaki o mga tao nangahas aron sa pagbuhat og dautan. Unsa ang nabasa nimo Brad Samuel niadtong mga tao nga namastamas sa anak sa Dios? Matud pa sa imong gibasa, nag-ingon ang Biblia, Aquilino Valencia, tungod kay ang hukom batok sa buhat nga dautan, kana di mo papanamastamas ni Reverend, anak sa Dios, nga diin si basti nagatag nimo kwarta, pero gunsa nimo sa Reverend, gina nimo tikasan, maro, kulukoy, yawa, o uban pa nga mga sulti, nga sakit kayo na sa inuntang diha sa kasing-kasing sa Dios, tungod kay ang iyang anak imong gipanamastamasan. Unsay gingon dinis Biblia Brad Valencia? Aquilino nga upaw, tungod kay ang hukom batok sa buhat nga dautan, kanimo dayong gibuhat na Reverend, wala man tumana diha busa ang kasing-kasing sa mga anak nga lalaki sa mga tao mangahas aron sa pagbuhat og dautan. Wa pa maabot ang panahon gihatag pa ang lugway pa nadtong mga taong dautan. Kay matupas Biblia, wala man tumana diha sa Dios ang silot mao nga nagpadayon ka sa imuhang pagbuhat o pagpanamastamas diha ni Reverend. Unsa pa ang atong mabasa Brad Samuel, Job kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 7 kama 30, ngano nga mga dautan wala pa diha dayon gisulutan sa Dios, kay unsa bay gipakita sa Biblia. Aniya ba siyar, basahon ta ang Job sa iyang kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 7. Ingon nini ang gipayag sa Biblia nga mao ni ang katarungan ngano nga wala pa lugar siluti ang mga dautan nga mga tao niya. Matud pa sa bersikulo 1 gingon, matud pa og nahitabo nausab sa adlaw nga ang mga anak sa Dios. I mean 21 day Brad Samuel, Job 21 bersikulo 7 kama 30. 21:7 bersikulo 7 kama 30. 21:7. Matod pa din sa maong bersikulo 21 o 21 7 nya ikamas 30 gingon. Nga naman
nga ang mga dautan magapadayon sa kinabuhi, moabot sa kagulangon, oo magatubo sa dakong kagahom. Mo na ang lugar nga tawag og pangutana ngano Ang man daw dautan, ang mga dautan nagapadayon man sa sa pagkinabuhi. kinabuhi. Oo, moabot sa kagulangon pa gyud. O, doon na kay pagkagulang yun. Pagkagulang yan ng mga dautan, Brad Cesar. Oo, sa 30. Magatubo sa dako daw kagahom. Unya sa kama 30, ang atong mabasa gingon nga ang mga taong dautan gitagana sa adlaw sa kagulanan. Oh. Nga sila pagadadon ngadto sa adlaw sa kaligutgot. Mao din na ang katarungan pa Cesar ngano nga ang mga tao nga Nagpadayon ang mga taong dautan sa pagpanamastabas. Gitagana ka na ang taong dautan, gitagana diyan na sa adlaw sa dakong kagulanan. Ug sila sa pagadadon sa ngadto sa adlaw sa kaligutgot. Oh. Wa pa moabot upaw ang imuhang silot sa Dios nga Espiritu Santo. Kaya ang Biblia nag-ingon nga naman nga ang mga dautan nagapadayon sa kinabuhi. Maabot sa kagulangon, wa pa man gud magulang gud. Oo, magatubo sa dakong kagahom nga ang mga taong dautan gitagana sa adlaw sa kagulanan. Ha? Muabot na nimo, ikaw moingon ka na kog mamatay ko tanawon ta. Ikaw buhi ka pa, Aquilino Balinsa, apan sa Biblia patay ka na. Ha? Buhi ka. Pero sa Biblia patay ka na. Ngunit tinuod nga pagkasulti. Akong anak panamastamasan. Ha? Diha manggali panahon nga akong anak gisumpag sa hubog. Munsay akong gihimo sa hubog. Ha? Gihanggat nako. Nga naman, kay di ko gusto nga akong anak kulatahon sa tao nga wa magpakaon. Si Master pakaha, dili mo hatag ni mong silot. O sa isulti ni Master, loy, pinangga tabya ka. Naamang ko'y anak ka bugoy, hilapti gani, di ba makatilaw ka sa akong kamot. Pero sa imong gisulti, wa ba ka kay baluron, nga si Tami gikulata da sa ubos, nga nung wa man makatilaw sa kamot ni Master. Oy, buang! Ha? Sa pagkulata ni Tami, wa na das Master, usaon pag, ha? Usaon man pagtilaw sa kamot ni Master, nga wa man das Master na. Ha? Pabuta! Kaya ang kanang taong dautan, gitagana, ha? Sa dakong kaligutgot. Sa dakong kaligutgot sa Diyos. Unsa pa'y babasa na to, Brad Samuel? Basa ang Santiago Kapitulo 5 versikulo 5. Kalabot ni ining taong dautan nga walay lain mo ni sa Aquilino Valencia nga diin dako kayo ang iyang sala diha sa anak sa Dios. Imbis nga kinigitagaan og kwarta ni Master, gikontra na hinuon niya ang anak ni Master nga mao si Reverend. Kaway ikabalos ni ining tawhana. Wa nay lain nga pagkangilad o batasan mauna ni si Aquilino Valencia. Bayo sa mabasa nato Santiago 5:5. Anya ba si Sar basahon taning Santiago 5:5 inyong putalingugan mga kaigsuhan dinhi sa yuta. Kamo mo nagpuyo sa kaluho ug sa pagpatuyang sa kalipayan. Kamo nagpatambok sa inyong mga kasing-kasing aron ihawon alang sa adlaw sa ting ihaw. Oh. So, doon na di ay katuyuan ba si Sar? Yan ang mga taong dautan nga Gipatambok pa ni Sake. nagpadayo na sila karon tun kay gipatambok pa na tun kay gitaganaan ka na kanusa sa adlaw unya sa ting ihaw. Kita mo? Gipatambok pa karon kay gipasinso ka ni Master sa imong negosyo. Ha? Nakapalit kag sakyanan, nakapalit ka og balay. Gipasinso ka sa amahan ni Reverend. Ha? Gipatambok pa ka sa Dios. Apan itagana ka sa adlaw sa paghukom. Ha? Nindot pa ang imong kinabuhi karon upaw. Kay ngano man naa pa kay kwarta. Pero pag-abot sa panahon nga ang Dios nga Espiritu Santo maningil na diyan nimo. Ha? Bagbantay
Kay nga naman, naanay gitagana ang Diyos ng Espiritu Santo na nimo. Kay bastos ka nga pagkatao. Ha? Angay mo kung naisulti nimo, miningkat-kat sa kapayas. Di ba bastos ka nga tao? Ang imong pagkabastos, usa na ka nagpakita nga ikaw ngilad ka nga pagkatao. Ang Biblia nagingon ayaw na ni Yusguti ang kanang mga butang. Basa ra gud Brad Samuel ang Episo Kapitulo 5, versikulo 3 ngadto sa 4, kung angay ba isgutan ang mga mahilas nga mga sulti nga pining tawhana ni matud pa na niya. Nanaka magud mo kapayas, tanawa ra kung sa hanggaw ni tawhana, tanawa ra kung sa ni kabuang ni tawhana. Basa ra gud Brad Samuel. Aniya, Brad Kung Cesar? kanang pagsultig malaway gitugot ba na sa Dios? Aniya ba si Sir, kung biblikal ang atong hisgutan, kanang pagsulti o mga malaway nga pagsulti, wala gina itugot o sa Dios mga malnamo nga magsyan. Niya akong basahon. Sa Efeso sa Kapitulo 5, versikulo 3, hantod sa 4, inyong patalingugan, gingon. Apan ang mga pakighilawas o ang mga tanang mga kahugaw o kadalo, ayaw gayod ninyo kini paghisguti sanglit, dili kini angay sa mga mahimong balaan. Ayaw ninyo gawia ang kalawayan o ang sulting binuang o ang mahilas o katistis nga mga butang kini nga dili angay kundi himua hinuon ninyo ang pagpasalamat mo sa kana di ay mga malaway Itugot ba na, Brad Samuel? pagkasulti barsisal kan mga Kanang binuang pagsulti, pagsulti mga hilas, labi na malaway. pagsulti nga mga hilas malaway labi na sa gingon ni Brad ni Ake, nga ni Aquilino Saka Valencia kunos nga kapayas. iyang akusahan si Brad Rooney nga ni Saka katkat kunos kapayas mo Oh. gingon wala gyud ka na itugot sa Biblia, Brad Cesar. Oh, pero sa Biblia ni Yawa nga si Aquilino Valencia, okay kay na niya. Pero aritas tinuod nga Dios, aritas mga tinuod nga alagad sa Dios, tinuod nga magwali sa Dios, wa na upaw gitugot. Pero kay ikaw membro naman ka sa Yawa, membro naman ka ni Satanas, para nimo okay nang pagsultig mga mahilas. Muna diha. Karon, nganong gipasagdan pa ka sa Dios nga Espiritu Santo, kay wa pa mapuno ang imong gantangan. Now, basahon ko ang Santiago Kapitulo 1 versikulo 14 nag-ingon, hinunua ang matag usa ka tawo matintal diha sa mga pagdaldal o mahaylo siya sa iyang kaugalingon pagpangibog o ang pagpangibog sa makapanamkon na og makapahimugso nagsala o ang sala ini kagulang na manganak og kamatayon kaning imo ha. Wa pa na mugulang ke pabuta. Ha, gipatambok pa ka ni master karon. Pero gitagana ka sa adlaw sa paghukom sa Dios. Mo na diha. Pero nga naman, Brad Samuel, nga naamay yo'y mga magwawali, nga diin, mitraidor, na ay mga magwawali nga migawas sa pagtulunan sa PBCM, tungod kay daan na ang gipropisya ni Master, nga matod pa ni Master sa iyang ebanghelyo, nga naan na gyud na nakasulat na sa ato ang basahon, unsa bay sulti ni Master. Nga wa ni mabantayi sa mga magwawaling traidor, mga magwawali nga personal ang interes. Kini naglain karon nga pundok sama ni Pedro Subaylo, sama ni Mary Alcasarin, sama ni Makarayo Dani Nakwa, mga personal interest ng ilaha. Mo na tinuod nga pagkasulti. Unsa may pasidaan sa magtutudlo matud pa ni Master, dagko na ra ba ang bangag sa akong ayagan? Dako na kuno ang bangag sa iyang ayagan. Unsa pa'y sulti ni Master? Matud pa ni Master, ang pinili pagapilian pa. Kay nga naman, dagko na daw ang bangag sa iyang ayagan. Unsa pa'y sulti ni Master? Pagbantay mo kay binirahay na rabani. Kini gihimo karon niya kay Valencia. Nga sigihan niya daot sa reverend aron mabira ang mga membros PBCM. Mubalhin diha niya. Kini gihimo karon ni upaw.
ang yang himo karon aron nga ang mga tao ipa-discourage niya kinsay mo guba sa pagtulunan sa PBCM, si Reverend ba upaw? Ikaw maoy mo guba kamo ni Danny Nakwa, maoy mo guba og Makarayo og ni Pedroso og ni Mary Alcazaren, kamo mao ang mga yawa sa panahon sa Espiritu Santo. Ha? Kamoy mo guba. Si Reverend may muguba. Di ba imong gipasanginlan si Reverend ngaloy bungkagon ba nimo ang PBCM? Unya imo ra ba gipasanginlan si Reverend nga katulo kuno giingnan si Reverend bungkagon ba nimo ang PBCM? Hanggaw. Ha? Kaduhara nangutana si Master dito ni Loloy Loy. Pananglitan man og mulakaw ko. Bungkagon ba nimo ang PBCM? Wa in taon mutubag si Reverend nganuman kay naguul siya ni anang tungura. Ispokoy mo mulakaw Ghost Master, wa man na magdahom si Reverend nga mulakaw ang iyang amahan. Ikaw mismo, bisan kita sa atong pagka-anak, maguul gyud ta nga maingon ang atong ginikanan nga mulakaw. Mao nang gibati ni Reverend. Sa kaduhang pangutana, nag-ingon si Master ni Reverend Loy, pananglitan man og mulakaw ko. Bungkagon ba ni ang PBCM? Wa gapon mutubag si Luloy ana nganuman naguul siya pag-ayo. Kay mulakaw gud ang amahan. Unya kinsa may magduwala sa katawhan sa Dios. Pero sa diha nga si Master nangutana dito kang Danny Nakwa og ni Juan Bagaipo, gitumong ang pangutana dito sa duha. Unsay sulti ni Master dito kang Danny Nakwa? Pananglitan og mulakaw ko, bungkagon ba ninyo ang PBCM? Kinsay nagtubag? Si Danilo Nakwa, dili Master. Aw mao na akong pangutana, matud pa ni Master. Kinsa man karon ang nag-ingon nga dili bungkagon ang PBCM o kinsa man karon ang nagbungkag sa PBCM? Di ba si Danilo Nakwa? Unya inyong pasangin na Reverend nga maoy magbungkag sa PBCM tungod sa pagdagan og politika, pagkamabaw rin mo gunahuna upawa ka. Buwang yung ka manulti. Gawas pa Bra Cesar kung tinuod ba ng akusar niya nga nabungkag yun alang sa pag-intra ni Reverend sa politika. Una-una aki, niabot ang programa ang radio station nga gasudlan karon sa panahon sa administrasyon ni Reverend. Niabot na og 29 ka mga radio station. Samtang sa diya pas Master, pila raman to ka station na pangsyon na to, di ba? Gamay ra. Duha lang ka radio station o tulo. Dixio. Dalas Dixio. Unya karon, ang imong giakusar ni Reverend nga tungod sa pag-interest politika, nabungkag na ang PBCM. Usay nabungkag? Nabungkag diyan ang naabot man ganina og 29 ka mga radio station sa paningkamot Pagdumalan ni Reverend. Pagdumalan ni Reverend nga masudlan, maputapan pa og mga adadir pang radio station ang atong pagtulunan. Wa na busa sayop nga ang imong prinsipyo busa mga kaigsunan. Kami manalipod niya na tungod sa prinsipyo nga gingon niya kay bungkagon lang ang PBCM ni Reverend tungod sa pag-interest politiko. Dili ka na may tabo nga nabungkag alang sa inyong kasayuran mga kaigsunang PBCM. O na yata, Brad Sam. Ingon siya, wala ba ni mo ni tubagang, upawa ka? Gihagit ka na ko, tubaga ang Roma, Kapitulo 13, versikulo 1, ngadto sa 4. Tubaga ka na iya ba siyawa, kay matod pa ni mo ang politika iya siyawa. Ha? Nganong dili na ni mo tubagon? Nganong dito ka sa 8 o 9, gatto sa 10? Nganong dito ka mo basa? Pero sa imong sa istorya, matod pa ni mo, basahon ta ang Roma, Kapitulo 13, versikulo 1, ngadto sa 4. Wa ni mo basa kay diha ka maigo. Ning lahos ka dito sa 8. Kay nganuan, tuwa dito kunuhay ang imong daganan. Hanggawa kang buanga ka. Be, kanang Roma Kapitulo 13, ingna nga iya na siyawa na. Ha? Ingna. Tubaga ha? Tarong Domingo, tubaga. Hagiton ta ka. Dugay na ko nagipaningil nimo. Hasta ng Juan Kapitulo 10:30, gitubag banan mo. Wa, gilimot-limutan nimo. Ngano man, wa kay kakayahan nga motubag, nagbalik-balik ka na malanggaling sa imong isyo. Karon, tubaga ha? Homework nimo, Roma 13, versikulo 1, ngadto sa 4. Ingna nga kanaiya na siyawa. Ikaw hanggawa ka, wa kay buot. Imog yung ingnon nga politika siyawa, wa ka mabuang upawa ka. Nga sa panahon sa eleksyon kan Joseph Estrada,
o ni Jody Benicia, dili ba? Ha? Unsay sulti nako dito kang master. Iko master, gusto ba ka nga makikita ni Joseph Estrada? Ha? Sawa pa sila magkita ni Joseph Estrada. Unsay ebanghelyo ni master? Kay sa una ang paluyon unta ni master sa politika mao si Jody Benicia. Ikaw na ibalo ka nana. Karon sa diha nga si Jody Benicia gipandungan ni Wildy Estrada Almeida. Ha? Og ni Villanueva. Ha? O sa Miracle Crusade gipandungan ingos master dili ta mo botar ni Jody Benicia kay gipandungan sa mga yawa. Dito ta ni Joseph Estrada. Ngano ning uyon man si master na anang panahon nga politika nohon man nga kalihukan. Ha? Ning adto pa kani si master sa Kapitolyo sa panahon ni Gobernador Kalingin, nakikita siya ni Joseph Estrada. Unya, nag-ingon si master, ang mudaog sa pagka-presidente mo si Joseph Estrada natuman. Unya, mingo ka nga ang politika iya siyawa, ang eleksyon iya siyawa, hanggawa ka, buanga ka. Ha? Doon na exemption ang Diyos. Ha? Mahimong iyahang ingnon, anak, mahimong pwede pong tugutan niya ang eleksyon. Ayaw pagpanirado nga ang eleksyon niya siyawa. Unsay gisulti nimo? Unsay gisulti nimo sa imuhang hanggawa ka? Nga ikaw rapod may maigo sa imong istorya? Ha? Unsay gisulti nimo? Pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika. Ha? Kung magbuhat kag dautan, muna yawa gyud ang paluringan nimo. Ikaw rin nanubag. Matud pa na nimo nga ang politika dili man iya siyawa, pero pasultiha. Ang politika iya siyawa, pag-abot sa tumo, ingon na po siya, ang politika dili man iya sa yawa. Kung magbuhat kag dautan, mo nang yawa na. Pabuhaton pa man day kag dautan, ayaw mayawa, kang buanga ka. Hanggaw kang dako kang upawa ka, wakay buot manulte. Ha? Busa mga kaigsunan, ako mong istoryahan, ayaw mo pagpatintalan ng upaw. Kay mo na ang yawa sa panahon sa Espiritu Santo. Ayaw magtutuwa na aki. Wag wawali nga nituwa na niya. Maski isa, wag gali na membro ng hanggawan ng buanga na. Nya magtotoo mo na yung istorya nga buang manatawanan na. Busa maingon ta Brad Samuel, daghan pa unta tag-istorya ning upaw nga nagpatuo ko nung tarong si matang buanga ka. Maingon na lang taghapon, master, kung doon na may mga sulti namo nga sakit, kung doon na may sulti namo nga dili o supak sa imong kabubuton, maingon na lang pugmi nga mga yu minimong pasaylo kung unsa man ang amo mga nabungat nga mga sulti dinhi sa kahanginan. O kini inyong alagad sa kahanginan si Brother Cesar pati uban sa kong kauban. O kinisab si Brother Samuel Montemoro mingon lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang takna og stasyon ug mayong hapon kanatong tanan.